Hello guys. Good morning. So hap naman good morning po diri sa hapit naman good morning sa Pinas ay is sa Middle East. Nari ko jaksit ka challenge. Kini di challenge ko ni Silwa nga mukhaon og itlog, boiled egg. Kay ako kay ingon ko nga dili ko mukhaon ani. Actually sa una pa jud guys ganahan jud ko mukhaon ani. Kaya ano? Basta ganahan jud ko magtan-as mga tawo nga mukhaon og lamon-lamonon bitaw. Masuya jud ko, promise, masuya jud ko. Go akong i-try kay since sa una sa bata pa ko kay mukhaon man ko aning yok, pero kanirang idiok ra. Nya, kanin dako na kay nakadumdum jud ko adto. Magkuyop ko sa akong lulag-lulag sa una sa bukid. Pamilyon na akong mga yok. Sa ning murag na dako na kay di naman hinuon bisan og bagal rin naman kaon. Bitaw karon natay asin natay sobra diri sa sobra ni sa akong alaga ang kuan lamay muni atong kanon karon sang panitan sana Silwa say hi to my vlog. Sila analhin sa video kasi anong mafi di malap anong mafi ako lahat sa kasi ato sa ni panitan guys. Okay. Sugod na baho. Kanina kong isang baho guys, mawag na din makaluod. Oo, na siya. Wala kong ganahan sa boiled egg kay baho. Pero og mga pinirito, mukhaon ko, boiled egg lang siya di ko mukhaon. Basta bahay ng itlog. Pero itlog nga buhi, sus, naku. Malit na ba? Joke. Karon atong sundan nga to ang paatid eh. Kasi pauna ko. Mabuang. Muna, challenge. Accept pag challenge. Dahil, kanta. Let's do it. That challenge. Pwede ayaw ng pagkalis ka na sa asin. Kita mo ginhawa. Ang tagit. Iwa, higyo. Lamig nilang nyok. Kamu ginawa mo, ito ka baho. Pasok na tubig kaya maton. Isud maton promise. Hindi mo na magtubig. Nagpugong ko sang ginawa. Kuan dag matagamtaman jud ako ang baho. Murag kuan jud ang baho sa kuan. Ikaw. Ang lutun ko. Ito siya. Saka nang taas ng wet. No. Gila na ko.
og nahumana to ang usa og tunga guys nga itlog. Actually duha ni akong kay try po na to para uma. Basta nung kuan yan hanang musikaw na noon. Og dako na akong achievement nga nakahurot ko sa kabok itlog na ever jud nako gi kaon dati. Wa jud ko as in wa jud kay di jud ko ganahan ng boiled egg. So una sa Saudi ko magkuan ko sa mga alaga og boiled egg. Di intaw naputol nagkangat ang cellphone. So mo ni nakamanata uma na pud ni. Dahil nang balaan sa babae nga tagtindi. Lord. Sorry. Bye guys. Amping lihat tanan.